Maayong buntag. Sa pinadayag kapitulo 12:1 ngadto sa bersikulo 2, si Juan gipakitaan sa Dios sa mao nga panan-awon may kalabutan sa duha ka mga butang nga mao ang atong mabasa sa bersikulo 1 nagaingon, ug diay mipakita nga usa ka dako nga kahibulongan diha sa langit, usa ka babaye nga misul-ob sa adlaw ug ang bulan ilalom sa iyang mga tiil. Ug diha sa iyang ulo ang usa ka korona nga adunay napulo og duha ka bituon. Ug siya ingon nga nagasabak sa usa ka bata misinggit nga nagabati diha sa pagpanganak ug gisakitan sa paghimugso. Ug dihay mipakita nga lain nga kahibulongan diha sa langit ug tan-awa usa ka dako nga mapula nga dragon nga dunay pito ka ulo ug napulo ka sungay ug pito ka korona diha sa iyang ulo. Atong tagsatagsahon sa paghusay ang maong duha ka mga talan-awon diha sa panan-aw ni Juan nga nasulat sa pinadayag nga iyang gisulat sa pinadayag kapitulo 12. Unsa man ang kahulugan, unahon nato ang may kalabutan sa babaye nga nagsabak nga diin nagabisti og adlaw ug nagatunob sa bulan ug nagasinggit diha sa pagbati diha sa hapit na niya nga pagpanganak, no? Ang kahulugan niini makita nato sa Henesis kapitulo 37 bersikulo 9 ug 10. Ang pananao ni Jose nga anak ni Jacob, matud pa niya sa iyahang damgo, ako nakakita nga ang adlaw ug ang bulan ug ang napulog usa ka bituon miyukbo kanako. Sa pagkadungog niini ni Jacob, iyang giingnan si Jose, unsa man kining damgo ni, unsa ba kining imuha nga damgo? Kini ba nagapasabot nga ako ug ang imong inahan ug ang imuhang mga igsuon muyukbo ug muhapa kanimo? Atong makita ang kahulugan sa adlaw. Ang kahulugan sa adlaw mao ang gitawag og amahan sa pamilya. Ang bulan kahulugan kini og inahan sa panimalay. Ug ang mga bituon nagakahulugan kini sa mga anak. Ang adlaw sumala pa sa atong makita sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 3, naghulagway kini sa lalaki. Matod pa diha sa bersikulo 3, ang ulo sa lalaki mao si Kristo. Ang ulo sa babae mao ang lalaki. Ug ang ulo ni Kristo mao ang Dios. Meaning nga ang lalaki higala, ang ulo si Kristo, ug ang ulo ni Kristo mao ang Dios. Sa bersikulo 7, ang lalaki dili kinahanglan nga magpandong siyang ulo, kay siya mao ang himaya ug dagway sa Dios. Kung mobalik ta sa adlaw nga naghulagway sa lalaki, naghulagway kini sa Dios. Balik kita diha sa hulagway sa bulan, naghulagway kini sa usa ka babae. Og ang babae adunay daghang kahulugan. Ang babae nagakahulugan kini sa nasod, nagakahulugan kini sa usa ka syudad, ug nagakahulugan kini sa iglesia. Sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 nagasulti, mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa. Ingon nga si Kristo nahigugma sa iglesia. Sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 26 ug 25 ug 26 nagaingon, mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa. Ingon nga si Kristo nahigugma sa iglesia.
ug mitugyan sa iyang kaugalingon aron nga siya makabalaan niini pinaagi sa paghugas sa tubig, pinaagi sa pulong. Sa Isaias kapitulo 54 bersikulo 5, ang Dios nagaingon nga ako nga siya mao ang bana sa Israel. Ang Israel mao ang iyang asawa. Sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 2, nagapahayag nga ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa langit nagakunsad sama sa usa ka babaeng kaslunon nga andam na musuga sa iyang pamanhunon. Ang babae naghulagway kini sa daghang butang. Nagahulagway sa nasod, nahugahulagway sa syudad, o nahugahulagway kini sa iglesia. Ang adlaw naghulagway sa lalaki, kinsa ang lalaki mao ang hulagway sa Dios. Ang mga bituon naghulagway kini siya sa mga anak sa nasod sa Israel. Sa nakita nato sa maong mga paghulagway sa biblikanhon nga paghubad, sa libro sa Pinadayag kapitulo 12, niini nga sitwasyon nga nakita ni John the Beloved ang usa ka babae sa langit nga nagabistis sa adlaw o nagatunob sa bulan nga diin nagasabak ug andam na siya nga magapanganak. Kini nagahulagway sa nasod sa Israel. Dili nato ni makredit ni Maria. Kabaluta nga di nato ikalimod nga si Maria mao ang nanganak ni Jesus nga atong manuluwas. Apan si Maria nagahulagway siya sa nasod sa Israel diin didto natawo ang Kristo. Ug mabasa nato na sa balaang kasulatan sa Roma nga ang balaang kasulatan nag-aasoy nga matud pa sumala sa asoy sa Roma kapitulo 9, ingon pa ni Apostol Pablo, bersikulo 1 taman sa 5, matud pa niya, ako nagasulti sa kamaturan diha ni Kristo, ako wala nagamakak, ang akong konsensya usab nagapanghimatuod kanako diha sa balaang espiritu. Nga ako adunay dako nga kabug-aton ug padayon nga kasubo dinhi sa akong kasing-kasing. Kay ako nagapangandoy nga ang akong kaugalingon mahimong tinunglo gikan ni Kristo alang sa akong kaigsuonan nga akong mga kabanay sumala sa unod. Kinsa Israelinhon ngadto sa kang kinsa gipanag-iya ang pagkasinagop ug ang himaya ug ang mga kasabutan ug ang paghatag sa balaod ug ang pagpangalagad sa Dios ug ang mga saad. Kang kinsa ang mga amahan ug gikan kang kinsa mahitungod sa unod si Kristo miabot, kinsa labaw sa tanan Dios nga bulahan sa walay katapusan. Ang bersikulo 5 naghulagway nga ang natawo nga Jesus sa nasod sa Israel usa ka Dios matud pa nga bulahan sa walay katapusan. So nasod sa Israel gipahimugso sa sabakan sa birhen nga si Maria ang usa ka bata nga nahimong usa ka manluwa sa tibuok nga kalibutan. Siya si Jesus. Ang babae nga iyang gigawsan diha sa unod naghulakway sa nasod sa Israel. Ug atong nakita ang ikaduha nga pananahon nga diin usa ka dragon nga pula. Sumala sa atong mabasa sa Pinadayag kapitulo 12, bersikulo 3. Ug dihay mipakita nga lain nga dunay lain nga kahibulongan diha sa langit ug tan-awa usa ka dako nga pula nga dragon nga adunay 7 ka ulo ug napulo ka sungay ug 7 ka korona diha sa iyahang ulo. Ato kini nga
Tan-awon sa diha sa Isayas kapitulo 14, ang hubad niini kinsa kini siya. Sa Isayas kapitulo 14, 11 ngadtos 15, siya si Lucifer. Og ang iyahang si paghulagway ni John diri nga usa ka dragon ubitin nga pula o usa ka dragon nga dunay pito ka ulo og kanang aduna say napulo ka kani gitawag og pito ka korona. O napulo ka kanang napulo ka sungay o pito ka ulo o diya sayang mga ulo anaa ang mga ang gitawag og korona, no? Usa ka pula nga dragon ang iyang nakita dito sa langit. Sa Isayas kapitulo 14, bersikulo 29, nagaingon nga usa ka bitin nga pula nga nagalupad, usa ka bitin nga pula nga nagalupad. O kana siya si Lucifer sumala sa bersikulo 11. Siya si Lucifer, si Satanas. Mao nga atong nakita sa bersikulo 4, pinadayag kapitulo 12 bersikulo 4, nga nagaingon og ang iyang mga ikog miguyod sa ikatulo ka bahin sa kabituunan ug mitambog kanila ngadto sa yuta ug ang dragon mitindog atubangan sa babae nga hapit na mga anak aron sa pagtukob sa iyang anak diha nga kini mahimugso. Ang bersikulo 4 nagaasoy kini sa panahon nga si Jesus gipakatawo sa kalibutan, nga sa diha nga miabot ang haring ang tulo ka mga manggialamon sa nasod sa Israel, nangita sila sa usa ka bata nga nahimugso nga mahimong maghari sa nasod sa Israel. Sa pagkadungog niini ni Herodes, iyang gipatawag ang mga manggialamon nga mga tawo o giingnan nga adtuan ninyo o sa diha nga makaplagan ninyo, sultihi ako kay ako moadto aron sa pagsimba usab kaniya. Apan ang maong mga itawag to mga manggialamong mga tao, sa diha nga nakaplagan na nila si Jesus nga nahimugso nitong tunguras dito sa Bethlehem. Human nga sila nakasimba, gipasidan-an sila sa balaan nga espiritu sa Dios nga dili mobalik kang Herodes apan moadto sa laing agianan. Kay nasayod man ang Ginoo niini og ang kaning si Jose giingnan usab sa usa ka panan-awon nga kinahanglan nga iyang ilayas ang bata. Paglabay sa pila ka mga adlaw, nakita ni Herodes nga wala mo balik ngadto kaniya ang mga magialamong tao sa layong silangan, gimihimo siya usa ka pagmando ngadto sa iyahang mga kasundaluhan sa pag-adto sa balangay sa Bethlehem ug patyon ang tanang mga kabataan nga nagaedad dito sa kanang bag-ong na tawo hangtod sa nagaedad og 1 ka tuig. Ug mao nga natuman usab gihapon ang panagna sa libro ni Isaiah nga diin adunay tiyabaw nganha sa yuta sa Bethlehem. Ang paghulagway niini mao kini ang hitabo nga diin matud pa diha sa atong nakita nga siya nagabarog sa atubangan sa babae aron sa pagtukob sa iyang anak. Ang iyang gisulti sa bersikulo 4 nga iyang giguyod o gitambog sa yuta ang mga manulunda. Kanus man ni nahitabo diha sa bersikulo 7. Ug dihay gubat didto sa langit si Miguel ug ang iyang mga anghel nakig-away batok sa dragon ug ang dragon nakig-away ug ang iyang mga anghel ug wala nakadaog ni ang ilang mga dapit nakita pa didto sa langit. Ug ang dako nga dragon gihinginlan kadtong karaan nga bitin nga gitawag ang Yawa ug Satanas nga nagalimbong sa tibuok kalibutan, siya gihinginlan ngadto sa yuta ug ang iyang mga anghel gihinginlan uban kaniya. Sa bersikulo 4 nagaingon nga siya miguyod sa ang iyang ikog
mitambog sa mga bituon. Ang bituon naghulagway kini sa mga anak. Sa laing bahin, ang mga bituon naghulagway kini sa mga anghel. O ang iyang pagguyod, ug ang iyang guyod sa mga kabituonan, pagtambog ngadto sa yuta, natuman sa bersikulo 7 o bersikulo 9, nga sila nakig-away kang Miguel, ang sundalo sa Ginoo, ug sila gibuntok sa gubat ug gitambog sila sa yuta. Kining mao mga higala nga istorya sa Pinadayag Kapitulo 12, nag-recall kini sa mga nanghitabo nga sa mga butang nga nagapanghitabo na sa una. Nahitabo na, humana nahitabo, ug girikulang diha sa panan-awon, ug kini adunay duha ka talan-awon. Nahitabo na ug mahitabo ay pa. Sa bersikulo 5 nag-ingon, ug siya nanganak sa usa ka bata nga kinsa mao ang mohari sa tanan kanasuran, pinaagi sa usa ka sungkod nga puthaw, ug ang iyang anak nga gisabak, oh, nga gisakgaw, no? Ug ang iyang anak gisakgaw ngadto sa Dios ug ngadto sa iyang trono. So sa diha nga gipanganak si Jesus, wala diha-diha dayon siya gisakgaw padulong sa langit. Kabalo ta sa istorya. Diretso ang pag-asoy nga tinuod gyapon ang mga pulong nga sa Jesus na tawo sa nasod sa Israel gisakgaw ngadto sa trono sa Dios. Og diha sa bersikulo 6 nag-ingon, og ang babaye miikyas ngadto sa kamingawan, diin siya adunay usa ka dapit nga giandam sa Dios aron sila mupakaon kaniya didto sulod sa 1,200 og kaunuman kaadlaw. Kining nahitaboa, kini nga maong panghitabo, nahitabo na kaniadto ug mahitabo pa sa umaabot. Kining gisgutan sa bersikulo 6, nahitabo kini nga nagkatibulaag ang nasod sa Israel, nagkatibulaag niadtong dakong panahon sa Holocaust. Diin sa Pilipinas adunay mikambat sa 10,000 ang mga Hudiyo nga nagpuyo dinhi. Sa ubang mga dapit sa kanasuran, sila niadtong tungura sa dakong Holocaust nagakatibulaag og daghang mga nasod nga wala modawat kanila. Apan sa ubang mga lugar sila gipandawat pipila lamang, apan ang pinakadako ug pinakadaghan nga volume sa ilang mga ihap nahitabo sa Pilipinas. Sa Pilipinas sila nakalayas. Apan ang ilang pagpuyo sa Pilipinas hilabihan kadugay nga sa pagkaagi nga mikabat kini sa mga gatusan ka mga katuigan nga sila nagpuyo sa nasod sa Pilipinas. Apan niining umaabot nga mahitabo, sila mopuyo lamang sulod sa tulo ug tunga ka tuig. Tulo ka tuig ug tunga sumala sa bersikulo 6. So kini umalabot og mahitabuay pa, no? Ug sila dito pagapakanon ug aron nga sila makapakaon kanila. So ato nang nasaysay higala ang kahulugan sa bersikulo 1 ngadto sa uban pang mga bersikulo sa kapitulo 12 nga kini naghulagway sa nasod sa Israel, kini nagahulagway kang Satanas, kini naghulagway sa mga butang mahitabo ug nahitabo na ug sa mahitabo pa. Mao nga sa ako na lang klaruhon nga sa mga butang nga mahitabo pa sa diha nga mulaya sila niining tungura, tungod kay tinguhaon gyud ni Antikristo og ni Satanas ang paglaglag sa nasod sa Israel kay iya gyud kining gidumtan. Sumala pa sa atong mabasa diha sa bersikulo 13 sa maong kapitulo, kini mahitabuay pa kini diingon diri, og sa diha nga ang dragon nakakita nga siya gitambog ngadto sa yuta. Siya milutos sa babaye nga mipahimugso sa lalaki ang gipasabot nasod sa Israel. Tungod kay dili ni mahimo nga makredit nato kang Maria. Kay si Maria higala naghulagway siya sa nasod sa Israel. Ang kinatibuok-an nga kontekst sa bersikulo 2 sa bersikulo 1 sa kapitulo 12, kumplito kining nakapokus ngadto sa nasod sa Israel. Kay si Maria mga higala dili na mobalik pa.
Ug dinhi atong nakita nga sa umaabot pagalutuson ang babaye nga nagapanganak sa usa ka bata nga maghari sa kalibutan pinaagi sa iyang sungkod nga puthaw. So, ang gipasabot mao ang nasod sa Israel. Sa bersikulo 13 atong padayonon, ug sa diha nga ang dragon nakakita nga siya gitambong ngadto sa yuta. Siya miluto sa babaye nga mipahamugso sa lalaki nga bata. Ug ang babaye nga gihatagan og duha ka pako sa usa ka dako nga agila aron nga siya makalupad ngadto sa kamingawan ngadto sa iyang dapit diin siya pag-amumahon sulod sa usa ka panahon ug mga panahon ug tunga sa panahon gikan sa naong sa bitin. Now kinsa maning bitin nga gipasabot diri? Kaning bitin mao na si Satanas nga diin mi-inspired kang antikristo sa umaabot nga panahon. Kinsa maning babae nga lutuson nga mukalagiw nga adunay pako sa duha ka agila, mao ni ang nasod sa Israel. Dili na si Maria, mao na si Israel, ang nasod sa Israel. Mulayas kana sila karon na plastar patuod sila pero moabot ang panahon nga kana sila mulayas pag-usab magkatibulaag sila na pud gikan sa ilahang nasod. Mahitabo ni human sa pagsakgaw sa mga Kristohanon. Unsa man ning nakita ni John the Beloved nga duha ka mga pako sa agila. Si John the Beloved mga higala wala ka ilag eroplano. Sa atong kapanahonan masabtan nato ni nga sila makahimo sa paglayas gamit ang mga modernong kahimanan ug ang ilang tugpahan ini higala usa ka nasod. Mubalhin sila kining kamingawan nga gipasabot diri, mao ni ang usa ka nasod nga ilang layasan nga diin atong nakita nga sila adunay kadugayon nga tulo lamang ka tuig sa tugtunga. Sa bersikulo 15 atong mabasa, ug ang bitin mibugwak og tubig gikan sa iyang baba nga sama sa usa ka baha aron sa pag-apa sa babaye nga siya makahimo sa pag-anod kaniya. Bersikulo 16, apan ang yuta mitabang sa babae ug ang yuta miabli sa iyang baba ug gitulon ang baha nga gibugwak sa dragon gikan sa iyang baba. Ang babae nga milayas gibugwakan og tubig sa bitin. Unsa man ang gibugwak sa bitin nga tubig? Nagpasabot kana og kamanduan nga sa maong lugar, sa maong dapit nga asa mo padulong kining mga kaliwat ni Israel, nagpakanaog siya sugo nga gikinahanglan patyon silang tanan. Apan nag-ingon diri apan ang yuta mitabang sa babae. Iyang gitulon, iyang gisuyop ang tubig nga gibugwak sa bitin. Tungod ni ana higala matud pa sa bersikulo 17. Sa bersikulo 17 ug ang dragon napungot sa babae ug miadto aron sa pakigubat sa mga nahisalin sa iyang kaliwat nga nagabantay sa mga kasuguan sa Dios ug nagabaton sa pamatuod ni Hesus. So ato ning tan-awon unsa may iyang buhaton? Mubalik siya ngadto sa nasod sa Israel ug iya na sad mga higalang lingkuran ang templo sa Dios ug didto mulingkod siya ug moingon nga siya mao ang Dios ug ang mga balaan ang mga libihanon kay nining tungura ang templo sa Dios naa naman sa Israel. Mulayas ang tibuok katawan sa Israel pero ang mga libihanon magapabilin sa templo sa Dios. Anang tungura mubalik siya didto ug iyang patyon ang mga katawhan sa Dios nga nahibilin ang mga libihanon iyang patyon ug siya didto mulingkod ug moangkon nga siya mao ang Dios. No? Mao na mga higala. O kung imong tan-awon ang pinadayag kapitulo dirita sa pinadayag kapitulo 18 17. Pag abot nato sa pinadayag kapitulo 17 bersikulo bersikulo
Diha ta sa 16. Ug ang ito nakita dire. Ug ang napulo ka sungay kanang ato lang atrasan ang 15 niingon siya. Ug siya nagaingon nga ri kanako, ang mga tubig nga imong nakita diin ang bigaon naglingkod mao ang mga katawhan ug mga panon, mga nasod ug mga pinulungan. Ug ang napulo ka sungay nga imong nakita diha sa mapintas nga mananap, kini sila mudunot sa bigaon ug muhimo kaniya nga biniyaan ug hubo ug mukaon sa iyang unod ug musunog kaniya pinaagi sa kalayo, kay ang Dios butang niini diha sa ilang mga kasing-kasing sa pagtuman sa ilang kabubuton ug sa uyon ug sa paghatag sa ilang gingharian ngadto sa mapintas nga mananap hangtod nga ang mga pulong sa Dios mamatuman. Ug ang babaye nga imong nakita mao kanang bantugan nga syudad nga nagahari ibabaw sa mga hari sa yuta. So unsa mga higala? Ang mapintas nga mananap masuko sa babaeng bigaon nga mao ang syudad sa Babilonia nga sa atong panahon gitawag siya og Batikano sa Roma. Nganong masuko man siya? Nga unta, amigo alalay man sila sa leader ini. Tungod kay kini mga higala, dili na mosunod og dili na mo tuman sa ilang gusto. Nining tungura dunay pag-emerge sa sa church ug sa state. Pero niining tungod kay dili na sila mutuman sa kamanduan, mao hinungdan nga ang mapintas nga mananap ug ang mga hari nga mao ang 7 ka mga nasod ug ang napulo ka mga sungay napulo gyapon ni kanasod, magakasabot sila nga ilang bungkagon ug ilang sunugon ang gitawag og babaeng bigaon o ang syudad sa Batikan nga mao ang gitawag og syudad sa Babilonia. Ngano man nga ila man ang sunugon? Tungod kay usa na diri niiri kanang pulong nga ug ang yuta mitulon, misuyop sa tubig. Tungod kay dili nila sundon o dili nila tumanon nga ang mga Israelinhon, nga ang mga Hudiyo pagapatyon, mao kana mga higala ang hinungdan. Tanaw na to mga higala nga ang Pilipinas mao ang nagbinugtong nasod sa Asia nga gitawag og Christian. Majority sa Pilipinas gitawag og Christian. So ang pangutana, asa ka nga dapita sila mulayas? Ug mao kini mga higala ang gituohan nga ang Israel adunay pinaka-close nga relasyon sa Pilipinas ug ang Pilipinas ang nagbinugtong nasod sa Asia nga Kristohanon. Ug mao na nga ang gituohan nga sila kining kamingawan nga ilang layasan mao gid ni ang nasod sa Pilipinas. Ug tungod kay sila mulayas sa nasod sa Pilipinas nga gitawag og Christian, hinumdumi niining tungura ang tinuod nga mga Kristohanon wa nas kalibutan. Pero nagpabilin pa gihapon nga ang daghan ang mga tawo nga nagaklaim nga sila Christian. So niining tungura pag mulayas ang nasod sa Israel diri sa Pilipinas, ang pulong Christian mao gyud ang pugong sa tuyo niining mapintas nga mananap nga gi-inspired ni Satanas. Tungod niya na higala ang ilang balikan mao gyud mga higala, mao gyud ang nasod sa Batikan. Tungod kay dili naman mutuman sa kabubuton ni Antikristo o sa panggobyerno ang simbahan. Niining tungura magkontra ang simbahan ug ang gobyerno. Mao diha nga ang dili madala sa pagsakgaw nining tungura pagadakpon ug pagalutoson. Muna nga bisag unsa pa nang relihiyon na niya ng panahon na higala. Bisag unsa pa nang relihiyon na kanang mga iglesia ni Kristo nga nagpractice og kanang martial art, dili na magsilbi pag muhari na si Antikristo. Tungod kay ang atong kontra ni anang tungura, gobyerno. So ang kontra mga higala ug ang mupatuman sa mao nga paglutos mao ang gobyerno kontra mga taong relihiyoso. Ang magpapatik sa patik sa mapintas nga mananap mabuhi sa lawas pero malaglag ang kalag.
didto sa kalayo. Ang bisan kinsa nga dili magpapatik sa patik ni Satanas mamatay sa lawas apan mabuhi inig balik ni Kristo sa panahon mga higala sa gubat sa Armageddon. Pildiho ni Kristo ang Satanas ug mabuhi katong mga tawo nga nangamatay nga gipamputlan sa ilang ulo, nga gipampasaw sa mga leon, nga gipangdaoban, mabuhi to, mabanhaw to ug maghari to uban ni Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Ug inig abot sa panahon nga ang usa ka libo ka tuig mahuman na, sila usab mupuyo kauban sa Ginoo dito sa walay katapusan. Mao na nga adunay duha ka hugna higala sa kaluwasan. Karon maoron ang panahon sa kaluwasan sa grasya. Libre kayo apan aduna pay second batch kaluwasan ilalom na gyud na sa imong paningkamot, no? Muna nga kaning mga tawo karon nga moingon nga ang kaluwasan pinaagi sa ilang paningkamot, inyo nang masulayan diha sa panahon sa dakong tribulasyon. Mao na mga higala ang kamatuoran. Karon ang pinakanindot nga kung mudawat ka kang Kristo nga imong bugtong personal nga manuluwas og Ginoo, di na ka makasaksi ani. Dili na ka makasaksi sa pito ka trumpeta, dili na ka makasaksi sa pito ka panaksan. Nganuman kay sa panahon nga si Kristo mobalik sa kalibutan, ang tanan nga tawo nga nakadawat sa kaluwasan ilalom sa grasya, silang tanan pagasakgawon sa Dios ngadto sa kapanganuran. Apan human niini aduna pa ang kaluwasan. Niining tungura sa panahon nga ang mga Kristohanon pagakuhaon, ang nasod sa Israel mao na ang magawali sa kaluwasan. Karon pa sila motuo kay Kristo, pero sa panahon unya nga kuhaon na ang mga linuwas, pinaagi sa pagsakgaw nga si Kristo magpakita sa kalangitan ang tibuok Israel diha pa sila mutuo ug niya nang tungura sila magkasangyaw sa tibuok kalibutan nga diin gipanguluhan sila ni Moises ug ni Elias. Ining tungura ang katawhang Israelinhon mahimong exempted sa mga katalagman. Tungod ni ana maglagot pag-ayo ang kanasuran, masuko ang mga kanasuran, ug sila'y pasangilan sa dakong katalagman nga miabot sa ilahang kinabuhi kay di man sila mutuo sa gisangyaw sa mga Israelinhon. Apan ang mga Kristohanon sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan nga nagatuo kang Kristo nga wala madala sa rapture, no? Niining tungura sila magapakita sa ilang pagtuo, magapakita sa ilahang kining ni ang pagsalig sa Ginoo o matud pa mga higala sila andam magpakamatay. Now, nianang tungura ang balaang Espiritu Santo mulig-on ngadto sa pipila nga mga gipili. Ang pipila nga mga gipili i-inspired sa balaang Espiritu Santo, mao na nga sila andam magpakamatay paglaban sa pagtuo. Apan katong mga tawo nga wala gyud pagtuo mga higala sa Ginoo, bisan pag makakita niya di gyapon mutuo. Yan ang tungura ang uban ni ana tingali mituo apan tungod kay mahadlok ni Antikristo mudawat na lang sa patik nga 666. Nag-ingon ang kasulatan, mabuhi man sila sa lawas apan ang ilang kalag muadto ngadto sa dilaab sa kalayo. Apan katong andam nga magpakamatay diha sa lawas, mabanhaw sila sa diha nga mobalik si Kristo diha sa Battle of Armageddon. Mao bitaw nag-ingon si Kristo, naay gisulti si Kristo pod, bisan kinsa nga magaluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawagtangan niini. Apan bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi tungod og alang kanako, makakaplang niini. Kana nga mga kamatuoran na-apply kana niadtong unang panahon sa diha nga gilutos ang mga Kristohanon ug kini ma-apply pag-utro sa diha mga higala nga si Kristo mga igsuon human nga mokuha sa mga Kristohanon. Muna nga karon ining panahon na duha ang imong pilian. Asa man ang imong gusto? Maluwas ka karon sa grasya nga dili ka moantos sa mga dakong kasakitan o adto ka na muluwas, adto ka na mo angkon sa kaluwasan sa padahon sa dakong tribulasyon. Duha mga higala ka panahon gitanyag ang kaluwasan. Una, kaluwasan sa grasya ug ang ikaduha, kaluwasan sa dakong tribulasyon. Tribulasyon, duha, grasya ug tribulasyon. Ang maluwas sa grasya dili na moantos kasakitan.
Pero kung moingon ka nga adto nako modawat sa kaluwasan sa dakong tribulasyon, kinahanglan nga imong andamon ang imong kaugalingon, nga andam ka nga pakamatay sa paglaban sa imong gituo. Dinhi lang ko taman, daghang salamat ug maayong buntag natong tanan.